Matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, Pizza 13, imbuan sa Nobyembre, ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, Iligan girekognisar nga top performing resulta providing og top remittance agency ko remitting agency pahinungod 2024. Sa 61 ka pakete sa droga na kumpiska gikan sa usa ka laborer. Paghipo sa basura sa syudad, inspeksyonon kon inspeksyon sa mga BMRF, gisugyot kon gisgutan sa Solid Waste Management Board meeting. DOJ gitahasan ang BI nga panguluhan ang pagpapauli kang retired Police Colonel Garma ug anak nini human masikop maaresto sa Amerika. Sakyanan sa PDEA, natikitan human miagi sa EDSA busway. 17,000 ka mga empleyado makadawat og financial nga tabang gikan sa DSWD. Balita sa gawa sa nasod, presidente sa South Korea nangayo og kapasayloanan sa mga isyu nga apil ang iyang asawa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga katawhan sa usa ka baryo sa Indonesia gisalikway ang pagpatukod sa usa ka simbahan. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, girekognisar ang lokal nga kagamanan sa Iligan isip top performing consulta provider o top remitting agency sa Region 10 atol sa gipahigayon nga Pahinungod Award 2024 sa Cagayan de Oro City. Usa ang Iligan sa duha lang nga nakaangkon og award isip pinakadako og remittance sa PhilHealth sa rehiyon. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang City Administrator, girekognisar ni Manubag ang mga pagpaningkamot sa City Accountant's Office. Pinanguluhan ni Attorney Jason Jan na Aligarme ang nahimong hanay o plastar ang pagdidak sa mga remittances. Rason nga nakaangkon ang buhatan sa Seal of Good Financial Housekeeping ang Pahinungod Awards 2024. Gipasiugdahan sa PhilHealth aron pagrekognisar sa mga partner nini nga mga ahensya nga nagtan-aw sa universal healthcare sa nasod. Nakumpiska sa mga pulis, Iligan City Police sa Station 5 ang 6 ka gramo sa gituang droga nga mobalor sa 40,000 pesos atol sa operasyon sa nakalabayng adlaw nga gipahigayon nila ang pagdakop kang alias Abdullah sa balay nini sa Barangay Saray. Suspek si Abdullah sa pagpamaligya og droga. Laborer ang trabaho ni Abdullah apan miangkon usab siya nga gakuha siya sa iyahang supply sa droga dito sa Lanao del Norte. Presentar nga ebidensya batok ngadto kaniya ang 61 ka pakete sa gituang droga. Gidetinar kini karon ang suspect sa pulis sa Station 5. Gihisgutan sa Solid Waste Management Board
ning bagway lamang ang pagpangita og kabutangan og bag-ong landfill, dugang pagpalit og garbage truck og saktong paglain-lain sa basura. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang City Administrator, aduna nay pagtugot gikan sa Mines and Geosciences Bureau ang katukuran sa landfill. Sumala pa ni Manubag nga ang proseso sa pagpalit sa yuta og engineering design na lang ang kulang aron matukod na kini. Asoy pa niya nga ang landfill usa sa mga gikinahanglan sa seal of local good governance. Gihisgutan usab ang saktong paglain-lain sa basura diin adunay dako nga papel ang barangay sa pag-edukar diha sa komunidad. Mutabang usab ang mga eco warriors aron na mapatuman ini. Planong inspeksyonon sa Solid Waste Management Board ag mga barangay material recovery facility aron sutaon kung nag-operate pa ba kini karong panahon na. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikumpirmar sa Department of Justice nga naaresto sa mga otoridad sa San Francisco, California, USA si retired Police Colonel Royena Garma kauban ang anak niini nga si Angelica Garma. Kalabot ini gitahasan gilayon sa Justice Department ang Bureau of Immigration nga panguluhan ang pagproseso sa pagpabalik sa nasod ni Garma. Gikataho nga migawas kini sa nasod luyo sa iyang pagsalig nga moatubang sa sunod nga pagdungog sa House Quad Committee may tungod sa dugoong war on drugs sa nakalabayng administrasyong Duterte. Sumala pa kang Justice Assistant Secretary Attorney Michael Clavano, milaom ang Department of Justice nga luyo sa pagtangtang sa Kamara sa iyang contempt order ang makiktamayayong paghihapon kini sa investigasyon sa komite. Sa usa ka pahayag gihatagan og katinawan ni Justice Secretary Jesus Crespin Remulla nga nagpabiling committed ang ilang ahensya aron magpabilin ang integridad sa justice system sa nasod. Alang usab sa kinatibuk ang detalye, gisulti sa ahensya nga ang Philippine National Police o DILG ang adunay kompletong record sa naasoyng insidente. Natikitan sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang driver sa sakyanan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Human nga kini miagi sa EDSA busway kagahapon sa buntag. Sa initial nga report sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation, wala sumala pa'y dalang rehistro o picking lisensya, usab sumala pa ang nakataod sa sakyanan. Giangkon usab sa driver sa L300 nga gituyo niya nga moagi sa EDSA busway tungod kay kabahin sumala pa sila sa usa ka operasyong gipahigayon sa ilang ahensya. Wala usab gidawat sa mga opisyal sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang nahimong pagpangatarungan sa driver tungod kay dili sumala pa kini paigong basyanan sigon pa sa Department of Transportation. Sa pagkaron nakapasaka na og SIOCOS order ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation og DOTR aron hangyoon nga matubang ngadto kanila ang driver og mapatinawan lakip na ang mga kauban nini mahitungod sa naasoyng pagsupak. Makadawat ang halos 17,000 ka mga empleyado sa financial nga tabang gikan sa Department of Social Welfare and Development sa ayuda alang sa kapos ang kita program kun akap na kantidad og 5,000 pesos ang mamahimong madawat sa mga benepisaryo ilalom sa nasong programa sigon pa sa ahensya. Kasagaran usab sa mga nagregister o ganahimong benepisaryo nini mao ang mga sikyo, housekeepers o mga salespersons nga nagtrabaho karon sa usa ka sikat nga mall sa Pasay City. Gipaniguro usab kini ni House Speaker Martin Romualdez kauban ang pipila ka mga opisyal sa Maynila. Tumong usab sa ahensya nga sa pamaagi sa akap makatabang kon matabangan ang mga pamilya nga nakasinati og grabing kalisod og lakip na usab nini ang mga nawad-an og trabaho.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, nangayo og kapasayloan si South Korean Yoon Suk-yeol sa mga isyu nga adunay kalabutan niya og ang iyang asawa. Tungod ini giangko niya nga ang mga kalapasan og siya ni Yokbo atubangan sa mga katawhan sa usa ka press conference. Human nga nakadawat si Yoon og ubos nga satisfaction rate gikan sa mga katawhan, ni atubang siya sa mga katawhan aron ipamahayag ang iya ang kasaypanan. Ang mga katawhan sa South Korea nabalaka tungod sa mga isyu nga nadamay ang iya ang asawa sama sa pagkontrol sa stocks, pagdawat og luxury items og pakiglabot sa pagdumala sa gobyerno. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, dili tugutan sa mga katawhan sa usa ka baryo sa West Java, Indonesia ang pagtukod sa usa ka simbahan sa nasong lugar. Sumala pa sa mga katawhan nga nahimo na diay nga simbahan ang usa ka lugar nga nailan nilang warehouse. Bisan pa man nga adunay nindot nga relasyon ang mga Kristohanon sa nasong baryo, aduna pagyapoy mga katawhan nga dili uyon sa paghimo sa usa ka warehouse nga mamahimong simbahan. Tungod nini ang nasong kaso ana pagyapon sa kamot sa Ministry of Religion. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Ophel gibanabanang anak ni may mutang sa 495 kilometro sa amihanang sidlakang amihanang bahin sa Virac, Catanduanes or 620 kilometro sa silangang bahin sa Daet, Camarines Norte. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 120 kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 150 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasapang bahin sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang Bicol Region, Isabela, Aurora, Quezon ug Northern Samar ang makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan epekto sa Bagyong Ophel. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod apil na ang Mindanao ang makasinati gihapon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:56 ug mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyon nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.